Merci. Merci. Hari kita lang. Oh. Nag-vlog yung vlog. Sa wala nakabalo, ang gahatag og job order si chipmate. Ihatag kay Dick Boss ug kami ang kauban ni Dick Boss sa trabaho. Bihira na maghatag si kapitan og trabaho. Kung naman siya sugo, amo ada yung tumanon. Overall command good na. Ang unang job order, ibaba ang boom. Oh yeah. Help me. Pag umanog na og sa boom, mamintura na pud mi. Lights on, lights off. Second na rin mo. Lights on. Pihawa, ginaana niya, oy. Pagka alas 11 sa udto, nami lunch break. Balik may alas 2. Depende sa imo kung na kay load, pwede ka mag Facebook, YouTube. Kung wala kay load, pwede ka matulog. Kung sa imong buhaton sa imong free time. Pagkahapon, wala may job order. Dire siguro na utapusan ng video. See you in my next vlog.